Nagpasalamat kog dako sa Ginoo kay tagaan kog nag-igong kaalam sa paghimon ini mga blasting effects. O una diay sa tanan, ako lang pahibaw sa mga televiewers nga bisan ini himo na mo di making ini ulisi. Inyo kong nakita pero dili ko artista nini, dili sama sa ubang teleserye nga akong naapilan. Niini karong ulisi inyo ko makita pinaagi sa mga special effects o mga fighting scenes din ako sa naghimo o tungod usab sa tema niini nga atong bag-o telestorya nga Ulysses diin gipakita ang panag-away sa ayo ug sa daotan nini akong trabaho nini nga mao telestorya kinahanglan ginig hugot nga pag-ampo aron sa kaluwasan sa mga entrante din na involved sa akong trabaho sa special effects ug imong usab sa mga fighting sequences. Ala sa tingali sa kasayuran sa tanan, inon lang ko ang tanan, tungod kay gamay raman ang mga tao tingali nga naswito, parte nila akong trabaho. Dili ni sayon. Dunay mga pagsuway nga maingon na to nga katuhuan, daw dili. Dili sa kahigayon, hitabo ni utong tutok sa among location sa Napo. Then si Direk Rami Balbuena na kinahanglan og usa ka heavy blasting effects. Yan ora kaya akong gi-preparar ang mga gamit. Dako kaya kung kahibong first, second, third attempt, wa yun mubuto ang blasting. Dili kay kadturang una higayon nga ako tong gihimo. Sa dili pa atong mao nga sequence, kadaghan ako nakagamit sa akong special effects. Sa pagkasulti tested na. Nakalimot lang ko sa lugar nga murag hilang kayo ba niya gawa sa udong tutok. Igo namin humag paniod to amo gi-prepare dayon kay adugay lagi pagprepara ng blasting effects. Midagan og kapin sa 2 ka oras. Hapit na ko ma-discourage, gibati na ko kaawaw sa mga direktor tungod kay palpak na yun. Ikaupat akong attempt, gihatag, ipabuto, pero awahi. So, wala ko lang ihimo, dukot ko sa kong nanguros ko. Salamat kasi na dili tungod sa palpak, kung dili tungod atong adlaw, gihapog, lang adlaw nga yung gidugang sa mga kinabuhi. Unya, usa lang akong wish. Ingong Ginoo, hinawa po ang tangan niya sa among kiliran. Human ito, way laing misantop sa kong una-una. Katong usa ka verse sa Bible nga gisulti natong usa ka speaker pag attend og LSS nga nag-ingon, when God is with me, who is against me? Akong gibuhat saka ko balik sa bakilid katong gitaoran ako katong kahoy gitaoran ako sa special effects panangtang na ko ang ipangtaod nagtaod kog bag-o at the same time akong giawit ang the Lord's Prayer. Wa ko makahibaw kay sila si Direk Rami layo ra man ako. Si Direk Rami sa day nga nagadugog sa akong awit uban sa ubang kroni duyog sa day sila pag-awit nako. Ambot og katuhuan ba kani pero para nako nga ako nagiswa. Ako ra nay ako na tungod ako naka-experience dunay murag hunghong nga ni sud sa kong dunggan murang tudong ayaw na kuwang ra na. Pun ipa aron munindot. Pag humanong hour sa the Lord's Prayer usa lang yun ka switch. Gihatag sa Ginoo ang mas pa kaysa among gipaabot. Tungod sa atong mga fighting sequences nga kini gihatagan og kinabuhi sa akong mga kaubanan. Matawag the unsung heroes of telestorya tungod kay ang makita mo yun kanunay kana yung mga leading unya ang kini mga supporting para sa mga stuntman kalimtan lang pero tian to mo nga ang kinabuhi sa stuntman lisod kay dili mo makita og nindot kay nga silida labi nag-action kun way mga stuntman o kini COS kung Cebu original stuntman gipanguluhan kini sa among presidente si Brother Renito Nihora, ang Vice President si Mr. Boy Rupita, ang stunt coordinator si Ben Patok Velasquez, naasad si Armand Hanlangit, si Rudy Romagera, Carlos Hinugen, busa ako gini ipahambog ninyo. Lahi ang Ulysses sa uban nga mga aksyon ng mga telestorya. Una nagsugod ang shooting kung taping sa Ulysses. Nagsige nagbisita si Direk Rami sa mga pagtisanan sa Rio sa Port San Pedro. O dito yung nakita ang mga sakop sa COS. Then andaming daghan kayong mga routine para sa mga fighting sequences sa maong salida. Sa pagbisita ni Direk Rami Balbuena o sa atong usa sa mga associate producer nining maong salida nga Ulysses nga si Direk Boy Lido Patalingog. Nakadaig kay sila. Tungod kay ilang nakita ang kaistrikto, ang disiplina nga among gipakita ngadto sa among mga sakop, ang banding sa mga sakop,
sa COS o ang professionalism sa matag sakop. Dito makita ni Rami nga pagpractice sa mga sakop sa COS. Din kadto mo nakahatag og dako kaayong bahin sa mga importante nga mga sequences sa maong salida.